everyone, welcome back to atong YouTube channel and welcome sa atong mga new listeners. Excited na ba mo sa atong mga bagong episode o bagong drama? Yes, na ating mga bagong drama Bisaya. Subscribe na mo sa atong YouTube channel sa Radio Drama Bisaya and hit the notification bell aron ma-notify mo sa atong mga bagong uploads. And sa mga nag-atang sa atong mga new episode, mo niya ang sumpay sa atong drama. Balbal. Day, naginuktok na sa ka. Aligi si ginuktok lagi. Ako may sakita magtanaan yung mag-iningon ka, anak. Na, ang sabay imo mga plano, ha? Ipalubong ko si Mami Marina, mga sunudugma. Ug mo na imo desisyon. Ala, pangtik ito mga kaliwatan ni mo. Paibaw sila. Huwag ko kayo paungkin sa among mga kaliwat. Ha? Kaya posible sad. Tiya, og tiyo ni mo. Mga igagaw din ni mo. Wa! Ha? Yun? Wa ka kibaw gisay mong kaliwat? Uy, di ka ta kaliwat noon today. Ako lang, pag umangko nun di ka, bako tao no eh. Kita na magbilal-bilar ini. O kita na maglubong-lubong ini. O ang mga tao nga atong sulan pagpalubong. Husto na, husto na day. Husto na. Ay napasige hilak diha. Na may hubag na may mata niyo pag hinilak. Hilom na, hilom na. Doon na kabukid ang akong nalatas, Aliyah. O kung makalabang na tayo ining dakong sapa, mukatkat na sabta ining ikatulong bukid. Aliyah, kinahanglang sugdan ko ng pagtabok ang dakong sapa. Mayo kay, dili kusog ang sug sa tubig. Dulo ko sa mama. Mga 5 kadupa. Maabot ko na ang mama. May truso nga. Naanod. O padong dili sa among naimutangan. Aliyah! Kaya na'y dakong kahoy! Barog diyan sa basket o panggunit ako. Doon na kayong truso. Magdali ko. Aron magkaabutan mo si Aliyah sa mama. Oh! Aliyah! Oh! Ang basket ka akong giabi ba? Dahil ko sa truso nga naanod si Aliyah. Nadaas si Aliyah! Magdali ko. Yan ako sa mama. Sundan ako ang suhog sa tubig. Nagaroon ako ang akong insuon. Aliyah! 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 Ahin ka! Oh, wala na ako makita ang akong insuon. Kinuha ko. Ang akong insuon. Aliyah! Aliyah! Sa unahan, ang tubig. Mapatihog sa ubos. Huwag ko na makita ang truso. Akong isipon. Di ko makatugod ka mawakan ako ang akong isipon. Mabarog ko. Pagitaon ko ang akong isipon. Doon ako sa tubig nga. Mapatihog. Puwamba ko. Ugaturo ko pagitaon si Aliyah. Oh, ang tigog ni Aliyah. Salamat Diyos ko. Nabuhay ang akong igsoon. Aliyah! Aliyah! Iska, unsa ka lang gipahimo nimo sa atong mga tao? Mao ka nang gisugo ni Hular ka na ako, Tikoy. Ngano? Unsa ito mo? Maayo ang tubong ni Hular alang ka nato, Tikoy. Kinahanglan nga sa dili pa moabot ang kasumaran sa adlaw na tawhan ni Irame. Mamiktima kita og daghang mga tao. Aron mo daghan ang atong mga sakop, Tikoy. Nga sa ato pa.
Dili na to kanon ang atong biktimahon. Oh, suyo pa nato sila sa ilang dugo. Apan ang ilang lawas, dili na to hilaptan. Mamatay ta ana. Kay magkinahanglan kitag karni sa tao. Dili kita mga matay, tikoy. Kay ang mga mapdos ug ang mga bata, maoy magsilbi na tong karne. Mao ba? Lami akang sa imo palang gisulti. Nagtuho na pag-ayo ako laway. Kita ka. Kinahanglan nga mukuha kita og daghang mga sako. Aron daghan kita musong sa dakong syudad. Og si Irami. Dili siya lisod pangitaon. Ang paningkamutan nato. Gasa dili gyud madugay. Mapunta na gyud sa atong mga kamot ang atong anak. Oh, Liana. Nailisa na tika. Ilom na. Hadlok man ko. Hadlok ayaw ko. Anod ko sa pa. Aliyah, importante nga maluwas ka na. Salamat in taon. Salamat in taon sa Ginoo kay ang basket nga akong gisudlan nimo. Nasangit sa mga dagkong bato nga nagtapok. Iya. Uli lang ta ato, kuya. Balik lang ta, uy. Hadlok man ko kay bisan gabi sige kaglakaw. Bisan makatugo. Makamatag ko kay maguyog-uyog man ang basket nga akong gisudlan. Dili mahimong mabalik ko sa atong giagian, Aliyah. Nakalabang na kita og duha ka bukid. 5 na lang ka bukid ang kuwang nga akong natason. Wa pa ko makontento sa akong napatay nga mga ungo, Aliyah. Wa pa. Lia, nayo na nako ang basket. Sige na, suod nagbalik diri. Taghan ang bino din uy. Di mo inom ko di ha? Tagsar ni. Noy. Noy. Hinahinay sa pag-inuman ng bino, oy. Kay mahubog ka. Balik mahubog. Wa bitay bayad. Importante ni mo bayad. Dili importante ka hubog. Okay, kabala ka. Bisan pag di ko mo inom, hubog na kundaan. Didakop na kayo magbahay sa? Ugdag kang kibino din eh. Ikaw kang imong mami mo inom ini day? Dili, Noy. Giandam na ni Mami kung doon ay mga bisitang mo apot. Kung Day? doon ay gustong mo inom og bino. Iya barong mga amiga. Oo. Kung mo bisita din ni Sabay. Bisita? Kana mo iyang iandam. Amo ba? Okay, Doon na siya. Mao ni ako Doon ni na siya bisita. ikadalit. Bisita ko ko. Respetar kita kay bisita ko ta. Day, mas may tingin paybaon nimo mga amiga. Ang mga amiga si imong mama nga patay na si mami nimo Marina. Dilo ko eh. Unsaon man ako sa pagsulti. Kung mangutana sila, unsa hinungdan sa kamatayon ni Mami. Taon sa di. Nasimug ko katawa nga namatyan di katawon. Ako ande kanang ingno ko nimo na aksidente. Pero ay like saba nga gigukon mo ungo. Asa daya? Day. Asa daya? Yarok lugoy. Laklak lugoy. Bino. Pur napurgar mo kag pinakadlaw. Lugoya ka. Guol kay ko sa tabong mama ni mo day. Nibati ko si mong kagul. Noy, maayo ka.
nga ako silang pahibawon. Kinahanglan gyud kayo oy. Kinahanglan imos lang paybawon. Ay sa ino sa ko. Ba't di ko sa lain ko mag-uol eh. Mas grabe kung mo inom mo. Mas di kay ko inom og malipayon ko. Sugod na kalibat mata ko. Dahil paibawa sila. Kay magtuon niya sila nga. Hangtod karon buhi pa ang ilang amiga. Nga mao si mama ni mo. Inom sa ko. Buang nga inisi kong inom. Nag-anam kong kauhaw. Gusto ka, Noy Lugoy. Ako silang pahibawon. Noy, imo na kini mga t-shirt o kalsones, oh. Pag-ilis, Noy Lugoy. Kay mamalik ta sa punerarya. Huwag ko na kinahanglan ang so. Kaya huwag manubuan. Baala gabi na kayo. Kung yan ako munong sa paglakaw. Kung dili na ako malakang ako mga tiil. Tungod sa kakapoy. Pag-abot, kakayan. Kinsa ka? Ako, kalipay. Ang akong gimati na may pagdayon ka sa imong tubo o kinuha karayan. Kinsa ka man lagi? O ganong nakaila ka man kanako? Ha? Tiguang? Tubag? Ganong huwag ka nang matingog? Usa ako kay lumitan niyo. Usa? Well, kahadlo. Kay dili ako daw ka. Mupaduol ko din mo. Nabasa ko agad sa suot sa imong kasing-kasing o gunahuna. Maayo ang imong tumo. Gusto din mong puohon ang mga iya sa kangat-ngat nga kaaway sa atong labawng makagagahom. And there you have it, everyone. Thank you for listening for today's episode. Stay tuned for our next episode. Bye bye.